August 25, 2023 sa adlaw nga Biyernes. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Hesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulun-an sa mga propeta. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.